City o minahal kong matalumnon. Okay, today is Huwebes niya, August 23 guys. Why trabaho holiday, Martes pod holiday. Mo resume ang ato ang office there is local government unit of Matalom. Inig ka Martes mo resume ang opisina niya. Og doon na mo mga transaksyon inig ka Martes na lamang kay basig moari mo Friday or Monday niya. Way trabaho, sayang atong oras, sayang po ato ang panahon nga mubalik na taba, sayang po ang kwarta niya. Ini ka Friday, August 23, adunay blood donation. Ako nagawhag nga katong ganahan mohatag og dugo, ari lang ta sa Matalom Municipal Hall na ni mahimutang sa stage. Katong ganahan mo donate og dugo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan, at least makatabang ta sa mga tao nga nang manginahanglan og dugo ba. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.